Subling gipasalig ni Cebu City Mayor Michael Rama nga mahuman gyud ang Cebu City Medical Center samtang siya pa ang amahan sa syudad sa Sugbo. Ato sa 62nd founding anniversary sa CCMC ni atong Oktubre 4 adlaw nga Miyerkules, gihangyo sa mayor ang publiko nga padayong mosalig kaniya labi na sa iyang mga plano alang sa ikalambo sa dakbayan. Sa iyang mensahe, siya miingon nga responsibilidad niya nga padayon nga mohangyo sa mga dagkong negosyante aron mahuman ang CCMC nga iyang hilagway nga 4-month hospital with enrichment service. Matud niya, walay pundo nga makuha sa pagpaayo sa hospital gikan sa kaban sa gobyerno. Una nang ipahibaw ni Dr. Peter Mangkaw, ang Chief of Hospital nga ang construction sa nahabiling tulo ka andana matapos sa unang quarter sa tuig 2024. That's my responsibility. I'm begging. I am begging professional backup, but guarantee CCMC will be finished without City Hall. Without City Hall. And so you have to pray for me.